Igsoon, kumusta ka karon adlaw? Real talk sa takadali. Walay relihiyon makaluwas, walay simbahan makaluwas. Dili atong maayong binuhatan ang makaluwas, apan klaro sa Biblia, ang makaluwas dili imong relihiyon, dili akong relihiyon, kundi ang atong relasyon sa Ginoo. Kaya nganong dili relihiyon makaluwas? Walay relihiyon nagdupa sa cross sa Kalbaryo, walay relihiyon nagpalansang sa cross. Ang nagpalansang sa cross si Ginoong Hesukristo ra gid, mga kaigsuonan, nga atong personal nga manluluwas. Kami simbahan gisudlan, pero wala mi magtudlo ang among simbahan man makaluwas. Ang John 13, that whosoever believeth in Him shall not perish but have everlasting life. Bisan unsa imong relihiyon, basta tinuod kang mudawat, mutuo, musalig ni Kristo sa iyang gibuhat sa Kalbaryo, pwede kang maluwas, igsoon. Wala sa ayaw kalimti ang kamatayon ni Kristo. Sustoy, kung kanang imong pundok toy, dili na makaluwas, biyain na oy. Wa man ay gitawag og pulos. Wala ayon na pangagni og tawag ini mga tao nga ipaadto sa imong pundok kay ikaw na gani mismo pastoy ka. Nagtudlo kag buta nga kanang imong pundok dili makaluwas. Wa nay pulos na. Wala nay pulos. Unya gihimo pa gyud ninyo bakakon si Kristo. Gihulog ninyo ang iglesia gitukod ni Kristo dili makaluwas. Kisa may akong tuuhan, ikaw ang tawag ining ang Kristo og kanang nakasulat sa balaang kasulatan. Ang tawag ining primary cause of tawag ining salvation, mao ang atong Ginoong Kristo. And remember, ang iglesia nga iyahang gitukod, instrumental cause na nga diin atong makita og atong gitaw makaplagan ang kaluwasan nga iya sa to ang Ginoong Kristo. Wala ayaw ay sa kung ba manudlo mo tarungan ninyo pagtudlo kay daghan kaayong mga kalag, mga impyerno tungod anang inyong kanang pagkadili maayo ba nga tawag ini magtutudlo kay Jesus. Ginoo ko in taon, dili kami tag-iya sa iglesia ang gitukod sa atong Ginoong Kristo. At the same time, sulpot man gud mo. Buti pasabot, normal lang gyud na sa inyo nga di na makaluwas sa inyong iglesia o kanang inyong sektang inyong kaugalingong gitukod. Ngano man kini imo mo manluluwas muna toy para pinaka maayong buhaton nimo para makatabang ka kang Ginoong Kristo, unya mabayaran pod ang inyong mga salaod sa pagpanglinglan ninyo sa mga tao nga ipatuon ninyo nga kamo ang iya ni Kristo. May pag-imo tudloan nimo mga membro nga mobalig sa Simbahang Katolika, sigurado pa. Ngano man, tungod sa hinungdan nga ang kaluwasan wala diha sa inyo. Ang kaluwasan naa sa Santa Iglesia Katolika Apostolika Romana kay mao man ang iglesia ang gitukod ni Kristo. Mao man ang giingon ni San Pablo ba nga haligi og sukaranan sa tanang kamatuoran. Tinuod bitaw na nga dili maayong buhat mao'y gitawag og makaluwas nato, kadi man kita ang manluluwas. Ang buhat ni Kristo katong iyang kamatay may makaluwas nato, pero kinahanglan to mo cooperate sa kaluwasan pinaagi sa paghimo og mga maayong buhat. Kaya kung dili ta mohimo og mga maayong buhat toy, ang mahitabuan na ang grasya nga nadawat nato gikan sa gitawag og kamatay ni Kristo, mawagtang ni tungod sa sala nga ato ang ginahimo. Muna kinahanglan ang mga maayong buhat. Muna di sa pagtuo, after madawat ang grasya pinagyo sa mga sakramento, kinahanglan mi mga muhimo og maayong buhat sa hinungdan aron ma-preserve ang grasya nga amo ang nadawat. And at the same time, kinahanglan pud ang relihiyon. Ngano man, tungod sa hinungdan mauni ang maong paagi na kung diin among mag-ilhan, makita og among masunod ang kabubut-on ni Kristo, kay kabubut-on ni Kristo nga magpasakop gyud sa iyang iglesia, dili sa inyong sekta. Kay sumala palagi nimo kanang inyong sekta di man na makaluwas, dihain na toy. Managit na mga Katoliko di ta pailad sa ingon ani nga mga magtutudlo. Tungod sa hinungdan na kung magpailad ta, sigurado ang atong kalag matingkag dito sa impyerno. Katulan toy ha. Ug daghang salamat ug maayong adlaw ta sa tanan. Sa hindi pa po nakapag-follow sa mga pages po natin, i-follow nyo po yung mga pages po natin. RJ Horolanciano II TV, Apolia.argumento page, Kuya Apologies TV page, and RJ's Vlog 2022. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng Facebook stars. And also, sa ating po mga channels, sa hindi po nakapag-subscribe, i-subscribe po ninyo yung mga channels natin. Dalay Catholic, Apologies International Official, RJ Sano II TV, Kuya Apologies TV, and Barrio Kawayan Religious Forum. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng super sticker, super chats, and super thanks. And maraming maraming salamat po sa mga kapatid po mga Katoliko na always pong tumutulong sa programa po natin. Maraming maraming salamat po. Nang dahil po sa tulong at suporta po ninyo ang programa pong ito, until now, andito pa rin po sa social media. And until now din po, nangangailangan pa rin po tayo sa tulong at suporta po ninyo dahil wala po kami magagawa rito, mga sir, mga ma'am, kung wala po yung tulong at suporta po ninyo. Sa gusto pong tumulong, sa gusto pong sumuporta, pwede po ninyong ipadala ang tulong at suporta po ninyo sa pamamagitan po ng ating mga account numbers dyan po sa atin pong screen. And pwede niyo po kaming i-message sa atin pong page kung via remittance po yung papadala po ninyo. Maraming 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 salamat po in advance.